Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso karong panahon sa new normal nga matang sa edukasyon. Di lang kuno mga estudyante o mga magtutudlo nila ang nag-struggle karon sa lain-lain nga mga adjustments nga gipanghimo. Labi na sab kining mga ginikanan nga gipanawagan nga musuporta gyud sa edukasyon sa ilang mga anak. Let's take it mga kapuso from this mother gikan sa lungsod sa Dalaget nga todo suporta gyud sa edukasyon sa iyang duha ka mga anak nga mga babae. Unsa magipang buhat niya nga mamahimosad nga kapanag-ingnan sa atong mga ginikanan karon atong sayran karong buntaga makauban nato si Ma'am Florian Villahermosa. Good morning. Morning, sir. Good morning. Daghang salamat ma'am sa pag-uban kanamo karong buntaga na feature na trending karong bag-o kini imong gibuhat alang sa imong duha ka mga school girls ma'am. Imog yung gisuportaan kayo ng edukasyon doon na kay gi-establish nga routine alang kanila unsa man ni siya ma'am. Pagsugod yun sa klase by Tuesday, ako jud gyapon gibuhat ang school routine na mag-flag ceremony ni, panatang makabayan, kanang prayers, and then exercise para sa sila ma-energize for sa klase na para magsugod namin sa klase. After that, mag-start namin sa among module. Ma'am, gawas ini ma'am, gibuhatan kuno nimo sila og murag area gyud kung asa ni sila makabuhat sa ilang mga schoolwork daw murag classroom. Actually, sa gawas sir, siya sa balay sir, amo na siya libutang table, then dito na magibubot ang tanang modules, dito sila mag-klase kunuhay. So kumusta man so far ma'am ang unang simana nila sa klase? Grabe jud ang struggle. Struggle na ako, o struggle sa pagpasabot sa mga bata. Grabe jud siya. Kinahanglan jud siya basahon, balik-balikon para lang jud masabtan sa mga bata. Nala jud ka struggle, sir. So kinahanglan gyud nga asistihan nimo kanunay ma'am, taparan gyud nimo. Taparan jud ako, sir. From time to time, pangutana jud kung di ka kasabot ani. Ana ra jud akong permikuan. Then before sir, magbasa sa gyud ko. Usa na ako nila ihatag ang module para sa nakoy idea unsa gyud ang kuan sulod sa maong module. Ako silang klasihan. Ako silang murag teacher jud kunuhay ko, sir. Nganong gikinahanglan ma'am ang ingon ani gyud nga matang sa suporta ma'am pag-abag kanila kay instead nga ihatag lang diretso ang module dili maglisod ang bata ni ma'am kung diretso ra nimo paansiran. Kinahanglan jud siya nimo tudluan kay guidan jud sila, sir, oy kay di jud sila pwedeng mag answer sa di sad sila ka answer kay like for example Bisaya, grabe sad kalaglom sa mga Bisaya, so kinahanglan jud naa jud ko and kaso dili ko mag-research jud ko, sir, para lang jud mahatag na ko nila. Buot pasabot ikaw ang inahan una dai may mag-cut-on sa leksyon. Mutang, sir, nga murag ako jud ang nag-cut-on sa leksyon usa paghihatag nako sa estudyante ang leksyon. Kumusta man ang ingon ani nga setup ma'am? Of course adjustments pod gikinahanglan gyud labi na nimo. Sa ako jud nagian karon, grabe ang adjustment. Pero mura naman ta siya muskwela. Pero unlike good sa face to face is musayo kag mata, mag-prepare ka nila, then imo rang ibilin sa eskwelahan. Unlike karon, musayo kag mata, mag-prepare sa unsay buhaton, then ako na ang magklase. So grabe ang adjustment, sir. Murag halos prepare na lang kag para kaon, then balik na sad ka sa klase. So hapon na lang jud imong vacant time. Nakabantay sad mi ma'am Yen nga sa labi na to sa photo ninyo nga nag-trending nga gipa-uniform gyud nimo pod ang imong mga anak. Aron sa tila ma-feel, sir, nga klase jud ni, eskwelahan jud ni. Mo jud ni yung uniform mo ninyong gamiton kung eskwela. Mo jud ako purpose nga nung gipa-uniform sila ato, sir. Kumusta ang pod ang mga bata ani nga setup ma'am? Kay daw na bay uban pod nga mga bata nga kanang sakto ba murag di kay komportable ang ilang ginikanan ang mitudlo nila mas maminaw sa laing tao. Pag first katawad pa sa akong kinamahuran nga anak kainon ko ni ma'am na di ay kanako ron anak ko niya, so katawad ko diya wala kay choice na mo na ni ang new normal ako na imong maestra pero ipaila-ila tapos sa ilang teacher. Kung doon na kay ma-advise matambag sa atong mga parents karon ma'am nga nag-struggle sa karong panahon na unsa imong gusto ikasulti? Para sa mga ginikanan sa manako as home tutors, dasig lang gyud ta, laban lang ta para sa atong mga anak. Mura siya natubuhat
ato tong anang makipet kita sa teacher karong panahon na teacher, parents, magkasinabot jud ta karong panahon na kay ang edukasyon sa kabataan na relaxed ni nato karon jud. Isip o sa kainahan sa ma'am, how will you convince mga bata unsay mensahe nimo sa mga kabataan nga nagtan-aw karon nganong kinahanglan man yung seryosoon ang ilang pag-eskwela kay siguro ang uban nabag-uhan pa ani nga sistema. Para sa mga estudyante, ang akong masulti ninyo, maningkamot lang gyud ta, minaw gyud ta sa atong mga gitikanan. Kung wa kinasabtan sa module, mangutana gyud ta either sa teacher or namong mga ginikanan kay kaning akong gibuhat para ra jud ni ninyo. Wala jud mi laing tingunga para lang jud ni sa inyo ang kaayuhan. Daghan kayong salamat ma'am sa pag-uban kanamo. Uban ang iyang adorable nga mga daughters mga kapuso si Ma'am Florian Villahermosa gikan sa lungsod sa Dalaget. Thank you. Salamat!